Hey, what's up, what's up? Hello mga madlang pusa. Ano yan sa bang niyo, Madam Iring? Iring Songkaban. Yes, yes, yes. Ano yan po rin yung Madam Iring. Yes. So, ano yan, usap kita sa another nga mga urimus sa atong kasing-kasing, no? So, ano yan, usap kita sa mga hugot sa kinabuhi, no? So, hugot na po ka sa mga masuk ka ng namin mga hugot diya nga mga huot na sa inyong mga kasing-kasing. Ipagawas na ka na. O kinsa man maka-relate dira karon sa akong vlog. Yes, leave sa inyong comments diya sa mga hugot nga naadang nihuot para di na may mong utot. No? So, ibuto-buto na din yung mga hugots, guys. Yes. So, ang atong istoryan karon. Unsa ang imong buhaton kung siya dili na? Padayon pa ba kang mugunit kung siya nibuhi na? Imuha pa ba yung ipaglaban ang imong feelings para kaniya? Kung siya wala nagibatid kalipay diha sa imuha? Imuha pa ba dyan siyang gukuron? Kung sa iyang desisyon siya nakahukom? Imuha pa ba yung ipamugos ang imong kaugalingon? To give another chance and to save sa inyong relasyon? Mutuo pa ba gid ka nga relasyon ninyo masalba? Kung feelings niya nimo na change na? Madala pa ba gid nimo pamugos? Kung dili na ikaw ang iyahang focus? Mabalik pa ba gid nimo ang tanan? Kung ikaw na lang usa ang nakipaglaban? Or himuha na lang dyan siyang buhian? O mag-move on na lang? Usahay adunay ingon ani sa usa ka relasyon. Usa sa mga pitik sa dugan. Dili na mo padayon. Ang importante ipakita nimo nga ni-try ka. Ni-try ka nga ligukod. I-save or i-work ang angay pa nga i-work. Para at least masulti mo sa imong kaugalingon. At least I've tried. Para di ka ma-blame why your relationship has died. Dili man kabuguan or katangaan ang pagukod. Kung ang imong gugma para niya diha masukod. At least imong gipakita sa last nga higayon nga wa ka ni surrender. Sa gituhoan nimo nga kaniya aduna kay forever. At least imong gi-fight sa katapusang higayon. Ang gugma nga imong gituhoang hangtod sa kamatayon.